Hey guys, welcome back guys. Hello guys, mag-hike guys. It's morning. Oh, morning sa among dapit ba? Oh. Para sila. Maglato mi guys. Mag-hike ta kay para lusog ang katawan. Para ma-function og tarong atong heart, mag-cardio sa mi. Uban ta guys ha. Mga tao Centennial Dares Elegant. See you guys, mag-hike ta sa highway. Namis highway guys. Oh. Mag-hike me. Hike. Chika ko lang guys, itong suot ko dati hindi ko pa kasya, ngayon kasya ko na. Yan o, kasya ko na siya guys. Kasya ko na siya. Lakad din pag may time, bakle para sa kinabuhi. Mag-jogging tami niya di man ang... Hi guys! Hi guys! Namin sa Kwame, ako alma mater. Uy, naman. Share ko lang. Yan ang unang YouTube ko. So, maganda sa alma mater. Ha? Maganda. Amo lang. Alma mater yan. Sukit na. Alma mater na di ka malong kamta pa. Sure na rin. Ang mamatay ng Hello guys, we're here at Centennial. Yes, the Centennial. Hi guys. Many view pag morning. Ayan. Oh, abot nami. Then mag first mi gamay. And itorta mo dari sa among Centennial ha. Sige guys. O ang back nga camera atong gamiton kay front akong ginagamit sa pag mag-vlog. Ayan. Ayan. Chika ko lang guys, itong suot ko ngayon, dati hindi ko pa kasya. Ngayon, kasya ko na guys. Ayan oh, kasya ko na siya oh. Yan! Okay, thumbs. Bawal manaog, bawal magpababa sa seashore. Yan. Naog means baba. Yan. Bawal maligo dyan sa tapat guys kasi may mga fish dyan. Guys, yan yung dagat. Yan. Bawal dyan maligo guys. So, yan. Yung view. Exercise din ta guys pag may time. Ayan. 60 minutes. Ha! 60 minutes. More than 60 minutes nga yung pag-hike namin. Ayan. Basta nag-hiking lang kami guys. Ayan. Pawis na nga ako eh. Ayan. Nag-i-emote na sila dyan no, sa baba. Ayan. Ayan. Nag-i-emote na sila dyan. Si Christy, si Anin, at saka si Darrell. Ayan. See you! Nagdilik ka.
Raffles. Nainadagan si mama sa Raffles. Tanawa gani. Pakita mo ba? Pakita mo ba? Pero, dito. yan. Oh. Para mo? Wala, oy. Nadagan niya sa Raffles. Nanalo siya ng Raffles nito ng Izumi Massager. Izumi Wellness for Life. Stone Massager Sleepers. Now you can walk and have your feet massage. Okay? Ito na. I-test natin to. Sure. I-test na ni ma. Naro. Okay. Oh. Open! Stone and massage. Parang malaki yan sa iyo, ma. Nandito yung how to use, guys. After walking up to the morning, in the morning, walk up. Walk on the sleeper 10 to 20 minutes. Yan, sabi nila. Nandito. May benefits din. Yan. O, suta madali ma. Napagid daw. Yan. I-open daw na ma. Ang mga tiil. I-open na. Paano ito? Ikaw ang nabunot sa harapon. Paano ito? Tanggalin mo na lang yan. Ay, sa. Yan o. Yan o. Yan. Unboxing. Maraming nag-unbox. Ayan. Wow! Ayan. Thank you, Izumi. Thank you, kang Ma'am Lorelai. Thank you, Ma'am, sa Parapples. Dream come true na siya. Yan, oh. Nagamit na niya. Tchaden! Kasi dokumento na wala. Hey! Yan, nice Nakaabot diri tayo. sa tag-isang ano. Kita natin, ma. Sa principal. Pakita natin. Yan, guys. May mga stone talaga. Yan, oh. Real stone. Yan. Japan. Yan. Yan. Izumi Ang ano niya, rubber, yung pinakailalim. Tapos nito may rubber din siya pero pang slippers. Yung rubber na nilalagay tapos wood. Kahoy. Tapos totoong mga bato. Yan. Yan. Tapos, Abot ang tiil ni Mama diri oh. ano to siya guys? Depende ma-adjust to kung malaki yung paa mo or hindi. Yan. Yan. Wow. Totoo talaga siya guys. Oh. Ayan. Gugulong na. Nice. Yung isa, Ayan, gugulong na nga. tingnan natin. Pareha din din sila. May adjustable na ziplock. Yan. Sige daw, Bugi. Yan siya guys. Sige, try mo pa. Dapat malinis yung paa mo. Hindi mo ko nagbasak eh. Okay. I-adjust mo. Yan. Pasensya na sa paa na hindi malinis ha. Cute. Okay. May negative ion to man, no? Diba? Yan. Tara, itong karton. Hindi, tingnan natin. 20 minutes? Basahin natin. 10 to 20 minutes. Yan, basahin natin yung instruction guys. Tsaka yung mga benefits. Oy, wag mo yung mukha ko ha. Baka maging viral video. Ayan guys. 10 to 20 minutes yung nilalaki na ayan. Natawa si Princess. Natawa si Princess. Ayan. Ayan yung features and benefits guys. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 benefits. Yan. Ayan. Taas ra magid siguro na. Ayan guys. Hindi ko na lang i-picture. Ito na lang. Tingnan nyo na lang ha. Ayan. Very convenient to use and safe for home health care. Yan guys. Kaganda niya is yung ma-stimulate cells. Yan. Para po to ni ma'am, naghahalagang to, yan ba, 2,000? Almost 3. Ay, 3,000. Ayan. Basta mga below 3,000. Ayan. Mika, wala pa ko nakapalit ani ako na siya kita. Ano balita? Yes lang. Ito yung gusto niya bilhin pero na bunot niya sa raffles nila ngayong Christmas party nila sa Izumi. Ayan, thank you Ma'am Lorelai at Izumi family. Ayun na niya? Hindi. Yan si Mama. Congratulations. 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 Nanalo ka ng Izumi slippers massager. Yan. Stones, massage. Tapos na rin yung pinapagawa ni Papa na dirt. Ayan. Itong para sa ano ng dirty kitchen niya. Successful na siya. Tapos si Manong Duming. Ayan. Asan na? Tapos na. May lagayan na ng kaldero. Lahat. Ito yung pinagawa na temporary na kusina guys. Ayan yung dirty kitchen namin guys. Ayan. Yan yung hitsura niya. Yan. Tsaka si Manong ang naggawa. Yan. Tapos na. Wow. May abana oh. Sino gustong may abana dyan? Ayan oh. Abana guys. Yan. Yung abana. Wow. Ang daming abana guys.
tapat lang ng abuhan. Tingnan nyo, oh. Tapos na. Temporary na forever. Ito yung view dito sa amin, guys. Ito sa taas. Yan. Dagat na yan dyan. Yan. Dagat na yan. Hanggang dyan. Yan. Dagat na rin yun. Yan yan. Kikita nyo is dagat na yan. Yan. Tapos sa tapat lang namin yan. Malayo yan siya, guys. Pero pag nasa itaas lang, parang malapit lang siya. Ayan. I-zoom in ko, ha. Ayan, oh. Yung dagat na yan dyan. Yan. Ito yung overlooking sa amin. Yan. Aso namin yan. Ito yung overlooking dito sa amin, guys. Ito yung nakikita nyo pag nagbablog ako. Ito yung binabackground ko. Yan. Kasi maingay sa amin. Marami kami sa bahay. Yan. Yan, guys. Ang ganda ng view. Yung overlooking dito sa amin, guys. Ayan. Woo!